Apaw, nagmayat ti panangan motel sumo na nakaw. Kumusta magamti eskwela manakaw? Met daday. Mait ka. Wan daday. Daday, aguno raktatan, surna-suran. Agano ka? Wan daday. Apaw, kasano pa'y mait? Kasano mga na ibaganag ko mait nga sure na sure nga agunor kay tatamatain? Adda nga menti gagatang nga makan daday, nga makapalaeng. Makapalaing? Wan daday. Kanya nga makmakanday ta anak ko mait. Kinagpaypayso nga tamo day tamait. Wan daday, Robin contested ko. Aos talaga, probin kintisted mo na nakaw? Wan daday, kada gumata nga ngarti mapulburon kini ma'am daday. Lumakla to ti grade ko. Ay no, apo dating ubingain na. So nga, ikanak pa ito no bigat ti paggatang ko ti mapulburon daday. No sigurado nga ag first honor ak. A few moments later. Daday. Kaya nakaw. Suruan na man ti assignment ko. Assignment mo, pahin niya ditang assignment mo. Magbigay ka no ti parti ti katawan daday. Nga inuulit-ulit. Magtiti katawan ngayon ulit-ulit. Kung daday. Ni mami mamuti pagpasuruan. Dali dito yung obraag. Ay mami mami. Mamay! Suruan na man ti assignment ko. Paano ka assignment mo? Suruan man ti anak mo. Ti assignment na. Lakayan mo. Dagarod o obraag. Sakpay lang mo ti pa. Paabot nga assignment mo. Kaabay mo lagarod atan tulugan cellphone ti ko pa. Mas am mo mga assignment na. Kanya assignment ka na. Magbigay ng parte ng katawan na inuulit-ulit. Ay apo, lakay. Nakasimple dahil nga paspasuro ta anak mo. Din pa'y masango. Dagarod o obraag. Sige, kwa anak. Kili-kili. Ajay, kasjay. Kili-kili. Ang kasday lang lakay. Inuulit-ulit. Kili-kili. Apo. Ituloy mo anak ka dati ko kapili Oh, suruan ka anak mo. Wen. Ay naapo, obrain ti tao ka. Nya data assignment mo? Magbigay ng parte ng katawan na inuulit-ulit daday. Inuulit-ulit. Anya daje example ni mama im? Kili-kilim daday. Kilikilay? Daday. Nakalaka mo gayam. Parti lang ti katawan nga inuulit-ulit. Isura mo dita. Kiday-kiday. Oh, kiday-kiday. Tel-tel. Kibong-kibong. Ang gawin, surat mo anak ko. Bumagsaka lang itay daday. Basol mo. Sure na sure data anak ko. Sure ka daday. Wine. Isurat mo pa yung anak ko. Subsob. Saan nga magpaypay sa ato yan daday. Yan mate. O, di ba? Subsob. Di ba? Inulit-ulit ginagana. Subsob. Isurat mo pa yung anak ko. Bilbel. Ito di ba? Parti di ba kayo? Bilbel. Inulit-ulit ginagana. Surat mo. Bilbel. Ang surat mo pa ay ukal-ukal. Tumibay. Di ba? Parti ng katawan. Surat mo. Talagang sama nga, takabagsakak ati daday. Saan anak ko? Sure na sure data. Sigurado makapasagat ta. Sure ka daday. Isurat mo pa yung anak ko. Kabkab. Apay parti ti bagiti kabkab daday. Ang mananak ko. Anya tinagapon ti kabkab. Bagi daday. Di parti ti katawan anak ko. Sura mo. Kabkab anak ko. Awan saman day tuyan daday. Mabagsakak saman di tuyan. Anya ko magagapo nga mamagsak ka nga. Anya tinagapon ti kabkab. Bagi daday. Bagay. Tinagapon ti kabkab. Di parti ng katawan anak ko. Sura mo. Kabkab. Naman day tamang mga kabkab dita. Yung parte ng katawan. Di ba? Naggapuan ti kabkab bagay. Kiday-kiday. Kibong-kibong. Yung parte ng katawan. May inulit-ulit. Ay naapo ka nga laklakayan. Umay ka man di unod. Awan manan ni daday.